Asan man ka? Anhi ako din eh. Wa na kay ko din eh. Uy, bugat ba kayo ang pangdamay ya? Anhi ako din eh. Ha? Ha? Anhi ako din eh. Dira tas nang gisabutan sa may siningwilas. Sige, anhaon ti ka. Asan man ka? Lutin, anak ko din sa tusabot. Anak ka din hita. Giwot na ti ka te. Ano man di ka? Te. Asan man di ka? Anak ko din eh. Asan man ka? Ikaw lagi ko anak ko. Huwag ka nakuanan. Asa ka? Asa man pud ka? Ilo. Wala ka mo to sabot ha. Nan ako din sa tusabot to nan. Usa ka? Usa di mo pangita dito. Akong giwat sa TMG. Taro. Aga. Oy, naram na. Unsa man ko? Oy, ganihan ako nagbuhat mo madanghag ban mo oy. Mas labi na ko. Ay, ako pa danghag ron. Tang ko lagi na. Oh, ang bibi buka at tabian ni oy. Anak tawon mo. Kaya Uy, baka ko ay kuing na. Pasak up ko din na. Ala, bugat na kayo. Ito ginabugat. Na. Aray, ginagawa mo. Kasa ko. Oh. Ikaw, di naman masigo. Paglakaw na lang. Ikaw na. Agay! Paglakaw na lang ha. Ha? Lala ka ha? Usa, di siya ko na yung pasakyan day. Ay, naloy, bugat na. Bitaw, wala may salit ko na no. Nalo pasakyan na, itukbod pa lang muna ko. Oh, no, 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 no. Hi guys! Palihog lang mag-subscribe sa mga YouTube channel. Huwag ayaw ko kalimot pag-tungkol sa subscribe button dira sa ubos. Kalimti lang ninyo yung mga utang ay lang yung kalimti ang pag-subscribe. Joke lang. Thank you for watching.